and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Love potion number 9. Balik tos ubos, uy! Kasi sunod-sunod na ako. Unya, kay mingon man ang Ginoo sa kung una nga. Ako ang imong anghel nga magbalantay karon. Wa ko'y anghel nga magbalantay sa taga-bukid. Uy, Pasagdi ko. Pili- Pasakitan ko ni Miko. pilim ka sa anghel. Natural. Sagasam ng anghel. Ug maghikog ko. Aw. Magdungan taghikog. Unsa? Naguol man sad karon. Kay wa pa nimo makit ang imong ana. Maghikog na lang ta. Unsa? Unsa mo di magkitaan? Rigidangat nimo. Di lang ko day. Kay mingon ba to sa Lula? Si Lula ba ni anak to na ko sa una. Andoy, ang atong kinabuhi ato lang hinuwaman. Musawa kita'y katungod sa pagpasipa nini. Tuo man kato imong lula, uy. Bahala kag di ka mutuo. Ako mo to Lula. Hindi ka mutuo. Pero unsa mo imong plano karon? Wa ka kadungog, maghikog lagi ko. Gi, lakaw. Hikog nyo ka. Hunong. May hunong naman sa ka. Ani na ko din mo ambak. Ay sa. Ay sa, good. Ato na yung klarohon day. Unsa pa may imong klarohon ba, uy? Kung sigurado bigay ka nga, mamatay ka ng abuti mo sa ubos. Kaya di tasok doon na to, ha? Sige, may na, ato masukod ba? Ato magklarong gilabmon ba? Mayom ka na sukod-sukod. Kung sa kalawam, kaya bukat-kat mamis amo sa bukid. Bukat-kat may bakili dito. Kaya di sa, ha? Uy, mabuo pa man eh. Mabuhi pa kayo ni. Iabos-ubos. Pero angol na. Ha? Sigurado ka nga di pa ko mamatayan ng gilaw muna? Paoy, mabuo pa na. Igor ka, mabali agamay ana. Di ka mamatay. Mao pa. Ayaw din eh, mingit at lang napit. Kan mga lawom gid ba? Aw. Mingit at lang napit. Ayaw din napit ha. No, sige. Musa ka pa kung to si babaw. Ay, Sige. Dito sa ka. Siguro ang lawom gina ha? Kan lawom nagigayo. Ang di ka maangol ba? Di siya ka kamatay. Uy, naunsa man tong babae? Mitungas pa mo siya dito sa ibabaw's bridge. Unsam kay mahitabo ani. Uy, may nanawag. Uy, si Ana man day ni. Hello? hello? Masa naman ang lakaw ni mo diha, ha? Kuan kanang di ami sa bridge. Miabot kami sa bridge. Nag-unsa man sila diha sa bridge? Ang bote niya eh. Nagsigim ni sila glilis ubos. Unya, kami tungas na sap. Sige, sundi lang. Unya, klaro hapon, nag-unsa na sila diha, ha? Basin, magamit na sa umaabot nga panang na imama. Niya bitaw. Mihulong na sila sa pinakataas. Sige, bantayin sila. Unya, report na yun, ha? Yes ma'am. Report yun dahin ko. Ako pa. Sige, bye-bye. Babuts! Magpalayo lang ko nila. Pasumangi lang kong suroy-suroy sabi din eh. Hala, kangin na din si Babaw sa bridge. Kuyaw na din eh kung mapalid ta. Di wa ka mahadlok din hindi. Na, mauyog naman ang bridge kung doon mo agi. Kuyaw mahugno. Maayo noon kung mahugno, aron patas tanan. Ayaw, ana. Pangamo mo ng imo. Ang angpi, may pinili man ang Ginoo. Nganong ako may gihatagan niyag sakit sa dughan nga parehas ini, bi? Nganong kanang uban diha? Kwartahan pa? Wa pa'y problema. Uy, ay pagsulti mo na ana eh. Ay pagsulti ana nga ikaw rin doon na problema. Destila, ang tantaw doon na magiging problema. O doon na sige kasulbaran. Ako lagi, wa man lagi kasulbaran akong problema lagi, bi. Sakit maghapon ako dughan nga gibiyaan kong Miko. Kay kuan man. Sige magkagunaw na niya. Mupaos ko niya. Ha? Mas may patigaling mo bawas ka. Destila, panguya paglain. Ay lang ako. Kaya nagdugo pa man akong kasing-kasing karon. Kaya gibiyaan mo ko. Di ko manguya puglain, oy. Unsaw na pagbawas si Miko?
Kung di ka mga yabuglain. Maghikog ko aron makonsensya siya. Ha? Muna paagi mo sa pagbawas? Maghikog ka? Oo. O kung patayin ako, di na siya papahuwayon siyang tanlag. Di na siya makatuog. Sabi? Kay siya ba nakaingon nga naghikog ko? Hamukon siya sa iyang konsensya. Unya ka mo ko na, buhi ka. Dili. Buhi ka pagbalik. Patay. Oh, patay gapon. Bisa magbason pa siya. Sayop ka ka, Destila. Nga nung nasayop bang ko, be! Wa man ay konsensya sa Miko. Bahala na. Maghikog ko. Oh, mikat-kat na mo ko ka. Oh, Istorya pa kayo ito. lagi. Oh, mo kat-kat na ka? Mukat-kat ko. Unsa na ko paghikog ko, di ko mukat-kat. Ay, hinay Paraw. pa. Lagi, kat-kat. Hinay lang. Mahagbong niya ka. Hinay. Pa, isa. Ay, nagamag ha? Kining, klarohon sa ako kung siguro biglang mamatay ka. Itighagsa ni mo sa ubos. Doon na biglang kailas una. May ambak sige kasi ibabaw sa lubi. Unya kay, mubo pa kay lubi nga gabakan niya. Mong, nabalian na siya. Karon na, lain iksan tanaon kung maglakaw. Parlayas naman. Mao ba? Mm. Ngano di ay? Unsa di ang porma kung maglakaw siya? Mursid ka sa maglakaw, pagtakilid. Kay, nawingig mayaliog. Ha? Yun na lagi ang tanawang Destila. Aw, may istorya mo ginato, no? Kung, bisag tulingig na siya, ganahan ka po siya maghikog. Unya, di naman siya makahikog. Kaya di naman siya makalakaw. Mao ba? Unya, kanang muutong siya. Kung, makaginhawa mo po siya. Unya, unsa may nahitabo niya? Aw, wa na lang siya maghikog. Mao ba? Magulanon lagi hapon siya karon. Kay buhi pa man kaha na siya. Patay na siya eh. Sa? Patay na. Patay na? Nakahikog gid ay siya. Wow, nabukog mo siya sa isdang putpot. Mao to, ihubag yung tutunlan. Nya, di na siya magkakaon. Nya, may kwarta. Para pa doktor. Mong, patay gid siya. Ni kalain. Bukog ra yung namatian? Oo. Pero, mo na kaingon nga, kuan, nagkauli sila sa iyang asawa. Oh, unsa? Love potion of Ngano ko ton nagkauli man sila? Tungod kay nabukog lang siya? Naluoy man iyang asawa. Nga, wa magkatiman niya. Mong, yan ang gibalikan. Nya, giatiman, hangtod nga, namatay gyud. Mao ba? Maong ikaw, agi paghikog karon. Ha? Ipospon na una ng hikog ni mo diha. O siyempre, mabukog ka. O niya, ikabukog ni mo. Kuan, maluoy na smiko ni mo. Nya, mayo eh. Mga unta og sinubang danggit. Ha? Kanang danggit ba? Kanang tagas kay bukog. Basi di mabukog ka. Nya, ako ni sultias ba Miko? Ha? Pero Ayaw iniklesias ka matayon eh. Sakit man eh. Laliman ka, mabungkag imong naong, tugpa ni mo sa ubos. Unya kung hayaon ka, di na kailas ba Miko ni mo. Kay pati na magkikagnaong. ha? Usapag pagkakonsensya di ba Miko? Kung igtanaw niya ni mo sa imong naong, di asos lungon, sa imong dagway, di na ikaw si Stila. Lai kayo, makahadlok na. Basi mahadlok pa siya ni mo noon. Tuod no? Naganahan ka. Mahadlok si Miko, magtanaw sa imong naong. Kung ito nakas lungon, kung mamatay na ka. Tuod sad no? Kana, murag na ikatubag ni mo tuod. Gawas pa kung mamatay ka. O sa kasimanar kang mahinumduman ni Miko. Kalimtan na yung kaniya. Tuod sab no? Tuod yapon. Gawas kung buhi pa ka. Mahigayon pa nga. Mausap madagan sa imong kinabuhi. Unya, magpagwapa na ka. Pagwapa ka. Di na ka magubog-hubog. Ha? Tuod. Ay, tuod ha. Tantangan ang bisyo ni mo eh. Ano mabalik ang gusto ni Miko ni mo? Ha? Time pa sa... Unsa mang pisyuhang akong tangtangon? Tanan! Nang inom, kanang drugs. Ha? Usong ko ng drugs ini. Hibawa bi ako ana. Bisag taga-bukid ko. Hibawa ko ana. Makabuang mo ko ng shabu ug marijuana. Sige. Ako nang tangtangon. Unya, sultihan ni mo si Miko nga maghikukunta ko. Tuod no? Unsa man kay isulti ako ni Miko no? Inik-uli na ko. Unsa? Nagtabi na ang duha diha sa tulay? Oo.
Ay, wa naman sila maglangas. Mura man og seryoso man ni sila nga namungko skilid sa Brandillas Bridge. Unsa ka di ay ilan tuyo diha? Well, base sa akong obserbasyon, mura maghikog ng babae. Unya, naamamas lalaki. Mao ba? Oh, muna. Sige. Ilista na de ha. Kung unsay gihulagway na ko nimo. Okay? Oh, sige. Copy. Okay, copy. Copy ha. Unya, kuan. Ay, kuan di ay. Ngutana day ko nimo. Kuan ba ka lang iniguman nila diri. Asam ko inipaingon. Paminaw dito ha. Sundi na sila si Aldrin. Sundan. Unya. Si Aldrin di ay Aldrin. mausundi ha. Kung asa na siya magpuyo. Sundan ako sa Aldrin kung asa siya magpuyo. Okay? Unya. Okay? Unya, kung matultulan na nimo si Aldrin, matultulan sab nimo akadtong salbahis na Miko. Aha, mao ba? Okay, sunda sa Aldrin. Unya og matultulan sa Aldrin. Matultulan sa kato si Miko. Okay. Okay. Uy, hala day. Murag man lakaw na sila. Ay, salamat. Salamat in taon. Mihumok na imong kasing-kasing. Ikasabot naman ko sa imong pagpasabot na ako. Maayo. Nagiday kay utok. Bright sa day ka sa. Imaminaw magkagistorya. Kamao giday ka. Mao na, anugon kay mo pagkamatay ka, bright na day ka. Kasabot man day ka. Salamat ang Ginoo. Nakaduot ko di mo ang akong mga gipanulti. Kanang mangutana ko nimo ba? Nganong Diyos nun man kaayo ka? Kuan man, ingon man akong lula. Nga mas magbalinawon ang atong kasing-kasing kuna atas Ginoo. Mao pa? Kasi ikaw, sunod yun sa kasuguan si Ginoo day. Ay, nang hikog-hikog. Mamatay rin kita kato. Muna, di ka na maghikog po ta. Sunod sa kagutuhan si Ginoo, sa kasuguan si Ginoo. Aron, magbalinawon ka. Guto man, uy. Oh, sige, mangaon tagbalik. Na, mangaon din ta. Mamalitag kaon sa pungko-pungko. Tara. Wow, tanawa oh. Maghikog ang taga pero kadako din mo kaon. Gutom, uy. Mo lagi. Sir, Unsa man? Diyan ang sili o kuan sir kanang Subuyas Bombay. Ano yung pangayon? Pilam sa na. Pakapin na sir. Kanali ako bi. Di na kong kaon din is. Uy, pagkaon diya. Uy, ako rin bayad. Ha? Ako rin ibayad. Pila ka puso mo sir? Kuan. Mga tulakbok. Wife Ray? Oy, kuya Onjoy. Oo, ko. Tag-3 ang puso ha. Sige. Sige, Free kaon lang na. ti ako ba? Ang ginagkaon na kay lami lang sudan diri. Taon sa tawa oh. Ikaw gamit pa rin kay kaning kalibutan na kay dako magkikagkaon. Pero ay pagkaon ng isda oy. Ayaw na. May liglain. Maparehas niya ka sa amigo nako. Katong kailan ako nabukog. Sir, aron di mabukog sir, kira ng pusit o pusit. Mama ni bukog pusit. Nikaon ako, ana. Iuli rin kanan ana mo ha. Kanan pusit mo. Bugal-bugal. Ikaw ba? Kabaw ko nga ng kamot. Na sila imo sa tiwasan. Pero kanang Aldrin, asa ka ko paingon ko. Mamatay ko no? Oh. Umbot asa ka. Kamu na. Igadton mo. Adto mo kas ko ano. Ikaw, impirno. Ka maghikog ka. Wa pa man ko nagkikog. Ug maghikog ka ba? O sige. Asa man ko sa impyerno? Oo. Unya? Ug di ka maghikog. Mamatay ka kagustuhan nimo. Dinapita, paril man na. Nawa, estudyante ka dito. Iabot mo sa langit ha. Dire paril man na dipita. Nya distuon ay bato. Ni bato. Mukatkat ka pa diha. Mukatkat ka diha. Diha ba? Sa asa? Sa parit sa bato. Des paril ba? Sa paril. Mukatkat ka. Unya mangay kag pasaylo. Magkagpasaylo si mga sa para makasod ka sa langit. Ha? Pero ay nang gisgot ang kamatayon oy. Nagkaon pa man ta. Unya na. Pero masantop mo gito kalit sa kong utok gud uy. Ay, tikin ay. Magkawa nis problema nimo. Ani. Concentrate og mayo. Nya, tutukig may nang ginabot. Ginabot? Tutukig mayo. Una ang kalam ni ana. Ha?
Nya, ito sila nag hangking suka. Aron malimot kasi yung problema. Oh, hala, Unsa man? Aldrin, Unsa man? si Miko. Oh, May kaubang babay. unsa? Niya si Bimiko? Love potion number. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!